Nice. Tawagan ko to kung uyab kay gimingaw na ko da hubag ra ba kay to ra ba isod nag mapunta to sa lain siguro doon gina ko to tawagan Uy, hala, ring ako cellphone. Uy, si B. Hello, B. hello be Nakatawag lagi ka karon. oh nanawag ko kay gimingaw ko nimo lagi Gininga ko sa kuha. I miss you, Faye. Di ba? Salamat kay B, ka nakatawag ka karon. Kay magbagong tuig na po karong gabi. Gusto ka tingali na mo pabutot ta inyang gabi, no? naunta ko ingon sa imo ha ba importante kayo Ha? Dili, alahi. Nakay tuyo. kanang kuan ba gusto na unta ko magigminyo sa imo ha ba malayo na unta ko sa imo ha ba yung tao sugot imong ginikanan lagi Unsa? Makigminyo ka sa kuha? Hala, sure ka? oh sure gid ko gyud di ni binuang ko sure gani ako bioy Hala. Sige, B. Akong ino si Papa. Sige. Akong ino si Papa nga maanhi ka. sige bi salamat kay ha Sige, baby. I love you. Bye-bye. I love you to bi muanha ko da sa inyo ha sige Okay. Yes. Ay, pa, nakagibuhat ay diha. Kanang nata ko isang hit siya mo pa ba? Bahin man ko ni siya kuha o bahin sa among sa kong uya ba? Unsa man dili ka importante mo tuyod ay nganong imo man disturbo akong trabaho dire? Kanang ay kasuko pa oy kanang kuan pa ba kanang mananghid lang ta ko sa imo ba nga akong uyab nga gusto na daw siya makigminyo nako og ako pa gusto na pud ko magminyo sa di pa matapos karong tuiga nga makaapas mi ba kay siguro gusto po niya tingali pa nga magpabuto mi karong gabi bagong tuiga kana og musugot ka nga magminyo mi duha ug wala kay pagsupak ningon to siya nga maari daw siya og sugot daw ka ala sugot diya pa uy sakto na po ko sa edad pa di na po ko bata naka graduate na kay college Unsa? Magbinyo? Basig ultimo lang na. Siguro lang na ha. Graduate ba kag college? Medicine. Awan mong nangom mga sobrang sa medisina. Paniya. Kaya to himbisan. kanang salamat pa ha ugma maari siya Oh, sige, paniya. Kay murag indako ra ba na imong tiyan oh? Sig ultimo lang gina ha. Siguro wala gyud. Tomorrow. asa ko balay gina ba maun siguro yung balay gina uy tao ayo may nampit ay may ngudto di ako ako ditong uyab ni Benigna di ay Sa may kamayo sa udto. Nihilang ko ba kay nanghid unta ko ba nga
Mga anak ko, mamalay yung ko sa inyong anak ba nga, gwapa. Binig na! Binig na! Inday! Unsa pa? Unsa pa? Inday, binig na! Karang, saan mo nang tawa na agod? Mura man nag basuriro. Mura mo na hilamos. Muna yung uyap. Opa, mao na akong uyab. Ay pa na po ya. Ako ba nang gigugma akong uyab pa niya, yung mga naong istorya. Sakitan di ako anak. Sa pod nagkinarong mo na siya pa sa kuan. Mabit na nananghid niya siya nga maalis siya. Di ko kadawat! Di ko kadawat! Di siya kabasar sa kuha. Pauli anak. Sige kol kay murag supak mo sa kuwan. Dili mo gyud ka uyon sa kuwa gyud. No adto na lang ko, dalon lang na ako ning manok unta, ako ihatag unta na ako nimo ba. Kini manok ka kadusir no ni ka kabuno. Usog kini manok ka, dayon ang mga kaliwat ani. Grabe na gipang mamihag yun. Sayang kay ba kung nang ihatag nimo nya. Saon taman nga di man ka uyon sa kuha. Adto na lang ko. Sige kol, adto na ko kol ha. Lah, maraming manok to na ako. Usog di kay ito mamuno ba? Ay kol, nakoy nalimtan. Halihog lang ko ingon ni kuan binigna nga adto na lang ko kay saon taman nga supak man gyud ka. Sige kol, adto na ko. Ayos na kayong manukad. Magkamahay na. Ako mabason. Dong! Sama ka nga. Ay, sagla ko ba? Di ba po ka magkumidyahan? Oy! Binuha naman itong ako ah. Kining manuka gyud gol. Taas ko nag-record ko. Tanan kontra na yung gipadagan yun. Mo gani nga. Istorya mo na itong tarong di mag-load doon. Oh. Kanang, pwede man ka atong sabot-saboto na lang. Oo. Hindi man bud. Kaya si Inday, gugmahan ba na si Inday si mo ha? Sir, sugot na ka ani. Oo, katong istorya nga ako nabuyan. Bidjar, magutugod. Pinangga Muha na na, ako muha. na akong Inday. Kung siya yung lalaki ang magustuhan, mapun na akong... Muhan na kol. Dapat kaya? Di ka mahay kol. So kinagbunal. Nya dong kay nagkasinabot namon mo ni Inday binig na. Oh, dugay ra may sabot. Problema ko tayo mo ha. Dapat kayo kol. Paano yan na imong ginikanan? Oh, Ay lang ka pagdag kayo handa ko, gamay-gamay lang ko. Pagdalang diri o kan kabaw, nga 5 ka litson o 5 ka sakong bugas o uno mong kakis nga beer. Yung sunod adlaw. Eh, para mahimutang na po lang hintayin ako. kol. Naman. Dili ra pod kay ka demanding ba? Eh, yan ba? O yun baka na. Uyon kay kung pinangga nimo siya, mas labaw nung pinangga nako siya. Kabalo man ko ana nga palangga mo si Inday. Okay na kayo. Si Inday, palangga kayo si Inday. Salamat kay kula kay dawat ra gyud nimo akong hiniktan ba. Oo, okay kayo. Okay. Ito niya ni Tari. Sige mo. Maadto na ko kay Oh, sige. akong kabaw ako sa kanon. Oh, sige, sige dong. Sige. Ang ping mo nga. Sige ko.